Ano na ta? Tanaa po di mo ay. Tabang mo, Fred! Sige mga kakaog bahaw. Hunat ma! Happy trip! Bugsay, pre! Bugsay pre! Ah, di ba abot? Naglisod ko. Digdig ka mo banti ha. Natanga nyo kayo ay. Buko mga ay. Pagtarong ba? Agay! Kapuha diri. Kau na gigagtarong ba? Ako ay isang model doon sa Ermita. Unwin sa tabi. Disuda na isibat atong kwartas paluwagan ay. Hi! Bayot mo ni bay. Si Bayot oy! Takar ka! Nakapang basketball pang sapatos oh. Wala siguro na ibang palit sandal ba? Gwapo lagi ni siya. Diskartean be. Grabe ka balbon oh. Bakit patingin-tingin ka dyan? Do you like it? Uy! Kabalo ka mo bangka? Kabalo man. Pwede sa mo try? Pwede. Tara? Tara. Uy, di ko kaabot. Pwede pa alalay? Gunit. First out of flower, until bloom. Ang ganda mong lalaki! First to live a life that day I met you. Tara. Pwede ko pa alalay? Bawat tila sining sama sa iyong di naluluma. Binibigay Magaling kang kupal ka. luluwa. Gonna keep you like a nakashay. Sorry. Bangka oh. Hala! Kagwapo! Pwede ko makisakay? Bawal! Di mo basta kay kabaw dire. Uy, kabaldita manin mo. Nga naman libol dita. Wakilabot. Pasi ko eh. Bagay siguro ni Ron ba? Pugi, pasakya ko, bi. Di ka? Si Binimi ka ni. Ali, sakay. Ay, kalagot ani oy! Ipal makayo! Pagkuyog mong duha. Lahi na yung butasan oy! Tungod mo ko ni sa imuha ni uban ka! Ako may salaran ha? Bullshit ka ha!